kwarta sa mga nangamatay sa aksidente sa karkar nahanaw ato sa hitabo. Mga kabanay, tapangan sa Kapitolyo. Usa ka kabhang sa armas ug gunpowder residue nakit-an sa sakyanan nga gituwaan nga gigamit sa pagparandig patay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. NCWD gipasanginlan sa WP Construction na mo'y hinungdan nganong giputol ang mga kahoy sa S. Osmeña Avenue. Dumanhog Mayor Nelson Garcia, gisuspenso na ni Governor Junjun Davide. Cebuana, usa sa mga top 20 finisher sa Gipaygayong Marathon dito sa Paris, France. Mayo nga pulsugpo o kabitayan, ani ang labing labas ka mga balita. Hatod kaninyo sa kinagibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Doble ang kaguol gagibati sa mga namatyan sa disgrasya kagahapon sa dakbayan sa Karkar kay dungan sa pagkahanaw sa kinabuhi sa ilang kabanay nga wag tangsab ang dalang kwarta o ubang kabtangan niini. Way nahimo ang kapulisan niini kay sa pag-abot nila sa lugar na hitabuan kagahapon, daghan ng mga tao ang mialirong sa dapit. Jinky Bargio, Sugindimi. Wa dayon madawat ni nang ana ang gidangatan sa tulo niya ka mga kabanay sa naitabong aksidente kagahapon sa barangay Guadalupe, dakbayan sa Karkar. Dead on the spot ang duha niya ka mga bayaw ug igsoong babay sa pagkabangga sa balay ug pagkalimbuwad sa truck nga ilang gisakyan. Ang amo lang kay makasitabang mi sa disgrasya kay kami apikit mi. O mo lang binang amo. Di ko bumiingon nga mo sa kami nagkiha kay aksidente man ni. Kinisab ang giproblemahan ni nang Aporonia, wa siya ikapalit og sinina sa namatay niya nga bana, ingon man lungon. Mao nga mihangyo sila og tabang sa tag-iya sa nadisgrasya nga truck ug sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Gilauman sa mga kabanay sa mga namatay nga makatabang unta sa galastuhan ang kwartang gidala sa mga namatay naggikan sa tabo apan nangawagtang kini uban sa ilang mga kabtangan sama sa pitaka, gadgets ug singsing sa kasal. Nagtuo sila nagipanguha kini sa mga tao sa dapit sa wa pa maabot ang mga pulis. Surkaan wala kami kapag lumon gay karon. Sa pa napultanan mo sinina wa pag sinina dala. Matod sa Karkar City Police, nabugtong anak lang sa magtiayong dabin ang nireklamo sa ilang buhatan ug ilan ang gi-turn over ang mga alahas nga nakuha gikan sa patayng lawas sa inahan niini. Apan nireklamo gihapon kini kay apil nga nahanaw ang linibo nga salapi nga da sa iyang ginikanan kagahapon. Ang papaw yung mama na ni say dala nga dakong kantidad sa kwarta. Wapo di niya nga pilay kantidad sa kwarta. Matod sa pulis, wa sila'y matumbok kung kinsa ang nagkuha kay napuno sa mga osyosero ang dapit di naitabo ang aksidente. Hindi ka tumbok ka tao nga sisay ga kuhaan ni. Mga tao na may daganita mga itong sa kadagha mga biktima ni. Jinky Bargio, News 5. Subay sa maong balita, anda muhatag og tabang ang Kapitolyo sa mga biktima sa nadisgrasyang truck ni karga dito sa Karkar City kagapon. Din siyam katao ang namatay ug 23 ang naangol. King Perez, Suginlimi. Gikumpirmar sa Pangulo sa Karkar Provincial Hospital nga wa nay na-admit sa maong tambalanan nga mga naangol sa disgrasya sa maong dakbayan kagahapon. 31 ka mga biktima ang gida sa maong hospital, diin 5 ang dead on arrival, usa ang namatay sa emergency room ug 3 ang namatay sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matod sa Pangulo sa Provincial Social Welfare and Development Office, muabag ang Kapitolyo sa pagpatambal sa mga na-admit nga mga pasahero sa nadisgrasyang truck. Facilitate nato sila tanan sa ilahang gikinahanglan laboratories like CT scan and X-ray and kani ato ang kanang ato ang medicines nga within photo. Kay once available lang gid siya sa hospital, wala may problema kay i-charge to bill man nato tanan. Sa pagkakaroon wa pay midangop sa maong buhatan ng mga tagtungod sa mga namatay sa aksidente.
Mahimo silang makakuha og 10,000 pesos nga burial assistance ug aron kini makuha kinahanglan lang ipresentar sa PSWDO ang biling contract gikan sa punerarya ug death certificate sa namatay. Ang ato kay wala naman gid nato to naabtan tong na dead on arrival, but we will still extend katong atong naandan nga kay disgrasya man gyud ni. King Perez, News 5. Sa dalambigit gyapon nga balita, gimanduan sa hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Subo ang tanang hepe sa kalungsuran ug dakbayan nga bantayan ang mga sakinan nga nag-overloading sama sa truck ni karga nga disgrasya sa dakbayan sa Karkar kagahapon. Madin Sabang, Suginlimi. Human sa nahitabong aksidente kagahapon sa sitio Mabugnaw sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Karkar, diin siyam ang nakalas ug kapin sa 20 ang naangol, wa pay labot ang mga hayop, tinguha sa kapulisan nga makig-alayon sa Land Transportation Office ug Land Transportation Franchising and Regulatory Board aron matawag ang atensyon sa mga nanag-iya og sakyanan nga magkarga og kahayupan ug pasahero aron hisgutan ang mga solusyon nga malikayan ang disgrasya. I will direct the Chief of Police in their area to meet these people because this might happen everywhere, diba? Not only in Karkar but in other places. Matod sa hepe sa Dakbayan sa Karkar nga ilag yun kunong dakpon ang mga truck nga overloading ug magpasakay og tao sa top load. Apan ang nahitabo kagahapon, wa kini nila mabantayi kay gikan sa mantalungon barili ang maong truck ug sa pikas dalan kini miagi. Ato na siyang matikitan gyud hasta ang even di LTO kaning atong mga deputized usapon na sila nga mapon. Gipahibaw sab ni manatad nga ang driver sa maong truck anaa pa sa tambalanan ug iya kining gipabantayan sa iyang mga sakop ug nakuhaan na sab nila og affidavit ang mga naangol nga mga pasahero. Kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and physical injuries ang atubangon sa driver. So magulat lang ta nga mo ingon ang doktor nga pwede nato siya pagawas para madaan nato siya dito sa mafailan nato gas. Madin Sabang, News 5. Gipasangin lang sa WT Construction, ang contractor sa giayong S. Osmeña Avenue ang nag-leak nga tubo sa Metropolitan Cebu Water District nga mo'y hinungdan sa pagbaha sa maong dapit, mao nga napugos ang maong contractor sa pagputol sa mga kahoy. Leslie Caminada Vestil, Sugindimi. Gikan sa 8 ka tawo, 3 na lang ang gipasakan og kasong kalapasan sa Presidential Decree 705 kung illegal cutting of trees sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Atong balikan ang balita ni Leslie Caminada Vestil. Gisusi sa mga representante sa Metropolitan Cebu Water District on MCWD ang CCTV footage nga ana sa buhatan ni Konsehal Dave Tumulak atul sa pagpamutol sa mga kahoy sa dalan S. Osmeña. Gisuta sa MCWD ang aligasyon sa WT Construction nga sila mo'y hinungdan nganong napugos ang naulahi sa pagputol sa mga natumbang kahoy tungod sa baha gikan sa pipe sa MCWD nga nagleak. Giangkon sa MCWD nga aduna sila nadawat nga taho sa leaking sa pipe sa mong dapit apan wa kini nakamugna og pagbaha ug nahitabo kini nga wa nay kahoy sa mong dalan. Sa labing unang higayon, gipakita ni Konsehal Dave Tumulak ang CCTV footage sa mga tigbalita aron makita nga way nahitabong pagbaha ug nakuhaan gyud ang pagputol sa mga kahoy ug gihakot sa 2 ka truck de karga din ang usa dunay plakang GEY 540. Tao nga naglakip sa usa ka barangay kagawad gipasakaan og kaso sa Provincial Environment and Natural Resources Office subay sa pagpamutol og kahoy sa barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay. Jinky Bargio, Suginlimi.
Gikan sa 8 ka tawo, 3 na lang ang gipasakan og kasong kalapasan sa Presidential Decree 705 kung illegal cutting of trees sa Provincial Environment and Natural Resources Office. Pinaagi sa 2 ka mga testigo sa DENR, hingpit nga gikasuhan kaganiha ang tulod din usa kanila barangay Kagawad sa barangay Manipis sa Dakbayan sa Talisay. So maorasan ni ang gi-mention sa atong mga witnesses. Actually kadtong 2 ka witnesses nga taga didto, sila gyud ang silbing maoy nakakita didto. Ang kanhi barangay kapitan ug karon mo'y testigo nga si Marcelino Tugonon miingon nga siya mismo nakakita sa pagpamutol sa 5 ka mahuganing nga kahoy. Ang maka-identify rin nila kadtog yung tulo nga mo'y gitagaan nila sa kabas o mo'y naghimo dito mga illegal, moro ito yung makatugaan nila o kisa ilang mga kauban diha. Gipasabot sa Penro nga bisan ug wa maapil sa kaso si Mayor Johnny V. de los Reyes ug ang iyang igsuon wa kini nagpasabot nga wa na sila'y labot. Except sa aning usa siguro nga usa ka barangay councilor, depende na ni sa atong nga legal division kung unsa ang ilang ma-recommend. Jinky Bargio, News 5. Posibleng karong Miyerkules sunod semana makabalik na sa ilang tagsa-tag sa kaluna ang mga nasunugan sa barangay Lorega. Tingwa sa Cebu City Hall nga hingpit nang makabiya sa mga evacuation centers ang mga biktima sa sunog aron makasugod na sa ilang rebuilding process. Bugto mga lot owners ra ang gihatagan nila og luna samtang ang nakigsaw adto kini makigsabot sa lot owners mismo. Butsab ni Mayor Michael Rama nga makabali na aron makahimo sa ilang tulumanon karong Semana Santa. Like cleaning up kaning mga areas where we have identified and they have allowed us to utilize it as our kaning evacuation site. So what the government recognize are those who stand as quote-unquote owners. Mao na sila unahon. Is that the soonest maybe tomorrow, at the latest will be on Wednesday. So unsa man ning deadline? Ang deadline is that